Ronaldo Palomata. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever.
Let the heavens and earth rejoice. Hallelujah. Hallelujah. The heavens proclaim His name, and earth in reply echoes back with joyful songs of praise. Sing to the Lord, hallelujah, sing to the Lord. Let the heavens and earth rejoice, hallelujah, hallelujah. Kitang tanan muingon, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsuodan ko diha ni Kristo, nasulod na kita karon sa ikakatloan nga Domingo sulod sa ordinaryo nga panahon or 30th Sunday in Ordinary Time. Og sa atong ebanghelyo karon gipahinumduman kita pinaagi sa usa ka karakter nga si Bartimeo that the greatest blindness in life is actually not seeing God in our life. Ipahinumduman kita nga maskin tuod usahay naakitay mga mata, makakita kita, pero na mga kasinatian nga usahay dili nato makit-an ang kamot sa Dios nga naglihok sa atong kinabuhi. That we are all invited sa atong ebanghelyo karon nga makakita kita sa Ginoo kanunay sa atong kinabuhi. Ug karon maandam kita sa pagsaulog diri nga atong Santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo, ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, Ginoo, kaluy kami. Pakita ang humaog kadoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, Kristo, kaluy kami. Kasing-kasing makinulsulon, ayaw Ginoo isa likwan. Ginoo, Ginoo, kaluy kami. Gloria in excelsis Deo. O kadaing sayang mga tao diniganda, Ginoong Diyos ang iyong hari, Diyos Amahan, makagagahon na kanan. Nagasin ang kamigan mo, nagapalaman na pinanimo, nagalaling ang ikahin mo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ng kasalanan mo. Kaluy kami.
Magampo kita. O gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himo nga buhaton unta namo sa may gugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buyog hari uban kadimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagday. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katauhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan, ug gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta ug mga bakol, uban kanila, ang mga mabdos ug kadtong mga kalian. Mamalik sila nga usa ka dakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga maghila, nga nag-ampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak mao si Efraim. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong butang kanako, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya ang atong baba napuno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Nagbuhat kanako ug dagko ang Ginoo, napuno ako sa kalipay. Unya miingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran o Ginoo. Ingon sa masulog ng mga sapa, diha sa kabingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga nagilap, mangani nga managsadya. Naghimo og dagkong mga butang kanako ang Ginoo, napuno ako sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdanguy-nguy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Naghimo og dagkong mga butang kanako, napuno kita sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang pangulong pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tawo. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay tibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siya og mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili
ang Dios mao'y magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan, ikaw ang akong anak, naimo akong amahan karong adlaw. Niingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Alleluia, Alleluia, wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, ang iyong mga salita. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Miabot sila sa Jericho ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang matinun-an ug sa dakong panon sa katawhan. May buta nga gingandag Bartemyo, anak ni Timeo, nga naglingkod ug nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus na taga Nazaret. Misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i intawon ako. Daghan ang mikasaba ug mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy-i intawon ako. Mihunong si Jesus ug mingon, tawga siya. Busa gitawag nila siya, giingnan nila ang buta, paglipay, tindog kay gitawag kaniya, o giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya, ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan niya, giingnan siya ni Jesus, lakat na, ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta o mikuyog kang Jesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? Ina inyong tapad, good morning. May usa ka istorya nga dihay usa ka buta nga nagpakilimos kilid sa pultahan sa simbahan. O dihay usa ka pulis nga naluoy sa maong buta nga nagpakilimos. Mao nga mihatag siya og 5 pesos ngadto sa buta ug iya kining gihulog sa lata. Pero ang nahitabo, wala nasulod ang 5 pesos sa lata kundili mikaliring hinuon ni o nagtuyok-tuyok tungod kay wala man na sulod sa maong lata, sa maong nagpakilimos nga buta. Perting kurata sa pulis tungod kay
Mibarog man ang maong buta ug iyang gilanat ang maong sinsilyo ug ang iyang gikuha. Mao nga mingon ang maong pulis, di man di ay ka buta, mangingilad kang dako. Nagkurog ang maong tawo nga nabisto sa iyang binuang ug mingon siya, "Sir, pasensya na, kay gipapuli lamang gud ko sa akong amigo nga buta nga mao nagpakilimos unta dinhi." Og ang maong pulis nangutana, "Asa man di ay ang imong amigo karon?" Og mitubag ang maong mangingilad, "Day off manggod niya ron, sir." Nilantaw siya og sini. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, sa atong ebanghelyo karon nadungog nato ang usa ka tawo nga buta nga ginganlan og Bartimeo, nga sa ato pa anak ni Timeo. Wala ta kabalo kung unsay o kinsa ang iyang pangalan, tungod kay kung maghisgot gani sa Biblia og naay bar, buti pasabot anak siya ni Timeo. Pananglitan Bartolome, anak siya ni Ptolemy. Tinuod nga buta si Bartimeo og dili siya makakita, di sama sa atong istorya karon nga nangilad siya nga dili day siya buta, og dili sama kanato nga makakita siya. Pero nabuta kita sa atong kinabuhi usahay sa daghan nga higayon sa atong kinabuhi. Sa iyang pagkabuta, iyang nakita si Jesus nga mao ang pinakaimportante sa kinabuhi ug mao ang nag-ayo kaniya. That is why in our gospel today, maskin gipahilom siya sa mga tawo, wala niya usiki ang kahigayunan nga misyagit gid siya, nga nagpakiluoy gid siya. Ingon siya, "Jesus, taga Nazaret, kaluy iintawon ako." Pahilomon siya, pero wala gid siya nihilom tungod kay gi-acknowledge ni Bartimeo nga si Kristo lamang ang tinuod na maghatag niya og kaayuhan o kaluwasan. In our lives, oftentimes, dili nato ma-recognize ang Ginoo. In our life, oftentimes, usahay, dili nato prioridad ang Ginoo. Samtang daghan kanato nga makakita, apan wala makakita sa kamahinungdanon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao ganiin may experience nako usually kung mag-interview ko og kalaslon og magpabunyag. Kanunay kong mangutana nila, musimba bagyod matag Domingo? Regular bagod nga mugahin og usa ka oras para sa pagsimba, pagkalawat sa lawas dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gihatag kanato, isip atong espiritual nga pagkaon og ilimnon. Kalagmitan nga tubag, ngayon Father, di gyud mi regular nga musimba. Mingko nga unsa may rason nganong dili kaayo tigsimba. Ug mingon sila, Father, nanginabuhian manggod mi, nanginabuhi mi, munang dili mi kasimba. Nya mingon pug ko, ako po silang pangutan-on, si kinsa de ay ang tinuod nga naghatag og kinabuhi? Dili ba ang Ginoo? Kay kun ang imong panglantaw, ang imong kinabuhi, kutob lang dinhing kinabuhia, dili gyud ka makakita sa kinabuhi sa umaabot. Ug kun ang imong panglantaw sa kinabuhi nga ang mahinungdanon kining kalibutanon nga kinabuhi nga maoy imong gituan nga maghatag nimo kinabuhi og kalipay, dili gyud ka maningkamot nga moangkon sa mga
bahandi nga langit nun. Tungod kay ang imong nakit-an sa kinabuhi kutob lamang dinhi. That's what we call our blind spot. Mga butang nga essential sa atong kinabuhi apan wala nato nakit-i. So ang pangutana karon, what are your blind spots in life? What is my blind spot in life? Usahay para sa mga anak, dili man nato makit-an ang pagbadlong sa mga ginikanan, ingnon nga, oy, minimize anang imong pagdula og mga ML, ayo sa panguyab karon, unahasa ng imong pag-eskwela, pero usahay mo rebuildi ang anak, tungod kay dili niya makita ang kapahinungdanon sa advice sa ginikanan. Kay mo anak man na usahay, magbuot man kanako. Munay kalagmitan nga rason sa mga anak. Pero kung mamabdos na, adto na sa ginikanan, magpabuhi. Kung dili maka-eskwela, dili makapadayon tungod kay ma-addict sa online gaming, ang resulta muyango Japon sa ginikanan. Usahay dili na makit-an sa mga anak, mao nang magbagahi ang mga anak. Pero for the welfare, ra Japon bayaon ta para sa anak. Usahay lain nga blind spot, dili nato makita ang pagpahinumdom sa simbahan nga angay nga magpakasal, angay nga moagi og proseso sa prekena, magbagulbol pa ang magpakasal, nga nugod nga dagan mga requirements ang simbahan, nga numang dako gunang bayad ng simbahan, sa tinud-anay lang, makita nato nga dili gyud magbagulbol kung mag-photoshoot, maadto sa bukid, magkat-kat-kat og kahoy, anas dagat, sakay-sakay og sakayan, unya mobayad og photoshoot og 25,000, 30,000, nya pasanginlan ang simbahan. Father, dili gud mi magpakasal kay mahal gyud sa simbahan. Sa tinud-anay dili manggod pwedeng mong makasal nga dili dako gasto. Ngano man tungod kay ang gipadak-an mao man magsuwid-suwid sa artista, mo nang mudako ang gasto. Personal nga ganahan, dili makit-an nato ang essential sa kasal, nga ang kasal pwede ramong kaslon kamurang duha. Walay mga daghan ng mga char-char, pwede ragod nga kaslon nga dili bungga. Kay usahay ang makapa-imperno o dili nato makakita sa kahalangdon sa sakramento sa kasal, nga kun ang atong kaugalingon nga ambisyon, atong kaugalingon nga kanang ganahan atong pasugdan sa atong kinabuhi. Mao bitaw daghan ang dili ganahan magpakasal. Ang rason tungod kay walay budget. That is one of the many blind spots. Usahay babag nga dili nato madawat ang sakramento sa kaminyoon, ang panalangin nga gikan sa Dios. Daghan og mga blind spots ang tawo, mga dili nato makit-an nga essential sa kinabuhi. Nganuman nga naa kitay blind spots, tungod kay sa kinabuhi ang atong padak-an mauman ang atong kaugalingon. That is why the greatest blindness in life
is not seeing God in our life. Nganuman nga mablinded kita, nganong dili man ta makakita sa kahalangdon sa Ginoo o sa iyang mga values na iyang gipakita kanato tungod of the emphasis of the I, ako. Usahay padak-an nato ang atong kaugalingon. That is why in constantly repeating in reference of myself, the I, mao ganing gitawag ning generation, the I generation, mao nang mo-manifest na sa mga selfies, mo-manifest na sa social media, iplastada nato atong kaugalingon to gather the likes, the hearts, mag-uol ta kung walay dagang likes o walay dagang hearts sa atong mga posts of the emphasis of I, and in constantly repeating ourselves of the I, ato na usahay mapadak-an ang atong kaugalingon. We make our life more and God less. Mao nga usahay atong ipakaginoo ang atong kaugalingon ug malimtan na nato ang Ginoo sa atong kaugalingon. There are three types of Christians. Ningon sila, ang una kining gitawag og nominal Christian. Kini bang Kristiyano sa pangalan lamang? By virtue of baptism, pangpapil ra. Katuning mga Kristiyano nga mingon nga, Kristiyano biya ako, pero mosimbarag na ay kasal, na ay bunyag, na ay lubong. Pakita ra kung na ay ganahan, moduol ra sa simbahan kung na ay sakit na ay problema, pang-display lang. Mao na panahon sa eleksyon, daghan na kaayong mang-display. Pagkahuman sa eleksyon, makadaog, di na makit-an simbahan, oy. Tinuod dili. Mao ni gitawag og mga nominal Christian, pang-display only. Ikaduha, kining gitawag og karinderya Christian. Kung moadto ka karinderya unsa may imong buhaton, mopalit ka na kay paliton nga sudan. Dili man tanan nga imong paliton, mupili man ka, mag-ukab-ukab ka, na ay humba, na ay lechon siguro, na ay chapsoy, na ay dinuguan. Mupili ka according to what you like. Kung dili ka, dili na nimo paliton. Unya daghan tang ingon ana, ang pagtulunan sa atong Ginoo, ato rang pilian. Kung dili taganahan, ato nang iit sa poira. Dili ba? Mao na nga, in terms issues like divorce, same-sex marriages, death penalty, katurang ganahan nato, mo'y atong sumban according to what we like. Ay, Father, nganugod ng koan, simbahan ko na, tingog ko ng simbahan kabahin sa divorce, wa man po na nagminyo ng mga pari. Muna'y mga common language of the people. Ang pinakasakit, mao ni ang gitawag na simbahan, katauhan sa Dios, nagtuo sa Ginoo, and they are speaking of this language. Ang pangutana, unsa man ang kamatuuran, unsa may pundasyon sa kamatuuran ni ana, asa man ang kamatuuran, unsa may basis ni ana. Dili na inimbento, dili na hinimo. Ang kamatuuran, gikan kana sa kamatuuran sa Ginoo, sa Ebanghelyo. That is why we always say, si Kristo ang dalan, ang kamatuuran, nga mulid kanato sa kinabuhi.
That is why we proclaim in the prayer, Our Father. Umingon ta, matuman ang imong pagbuot, din sa yuta, maingon man sa langit. Sa unsang pagiha, matuman ang iyang pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. When our emphasis is always the I, ako, mao na nga usahay, atong padak-an ang atong kaugalingon, og malimot kita sa Ginoo. We always say, we are followers of Jesus. But in real life, we do not follow Him. Mo nang naay gitawag og dichotomy sa atong pagtuo og sa atong real nga pagkinabuhi diha sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi ni ining kalibutana. We become karinderya Christian. Pilion lang nato kung unsay atong ganahan. And lastly, this is the invitation for all of us. Kining gitawag og authentic Christian. Lisod man ang pagtulunan sa Ginoo. Lisod man nato puy-an apan maning kamot kita nga ang pagtulunan sa Ginoo atong puy-an sa atong kinabuhi. Isang buhay, puy-an nato ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. And this is the invitation for all of us. Kung mituo kita nga siya mao ang dalan, siya mao ang source sa kamatuoran, nga magdala ka nato sa kinabuhi, then this is the invitation for all of us. Nga ang teaching niya, ang pagtulunan niya, dili lang kutob sa atong ulo, kundi ato kining ikinabuhi, diha adlaw-adlaw sa kinabuhi nato, sa pakigrelasyon nato sa atong isig katawo, sa atong pagpanrabaho, or wherever we are, diining kalibutana. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, daghan kita og mga blind spots sa kinabuhi. Daghan kita og pagkabuta sa kinabuhi. Apan sa atong ebanghelyo karon gipahinumduman kita nga si Kristo mao ang kahayag nga magtultol kanato sa dalan, magtultol kanato sa kamatuoran, magtultol kanato sa kinabuhi. And for us to be able to see the beauty of the kingdom of God, it does not need our sight. Kay daghan ang mga nakakita apan nabuta. Apan anindot kaayo karon si Bartimeo, buta siya apan nakakita siya sa kamatuoran nga gikan sa Ginoo. That is why ningon si Saint Paul, in this world we only not just walk by the mere eyes, by the mere eyesight, or by mere seeing, but we also walk in this world by the eyes of faith. For us to understand the mysteries, the values of the kingdom of God, kinahanglan lantaw nato kini diha sa mata sa pagtuo. And so this is the challenge for all of us, to see things in the eyes of faith, not just by our mere eyes. Daghan ang makakita, pero buta. Na ay mga buta apan nakakita. Amen.
Kitang tanan nguingon, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga mahagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga nakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi, sa mga minatay. Ug ang iyang kingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, yungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simba. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip mga sulugoon sa buhing Dios, ang atong manluluwas ug ang atong gamhanang hinabang, magpaubsanon kitang modangup kaniya diha sa pag-ampo sa atong pag-ingon. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan sa kanunay, siyang mag-aga kanato sa pagkinabuhi, subay sa duruha ka mga dagkong kasuuguan, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga anaa sa gobyerno, nga makakaton sila og matinud-anong pagpangalagad sa ilang isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga natapkan ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton, ug banghutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaog, isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matuohong nihalina, nga magmalipayon ug magmalinawon silang upahulay, uban sa mga santo sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, itugot ang among mga pag-ampo, kay naningkamot man kami sa pagigugma kanimo sama sa among pagigugmaay sa usag-usa. Sumala gayod sa gitudlo sa imong bugtong anak, nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay kasangutani mo, tungod
Mga igsuon, pagampo kamo aron ako ganginyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong kamo. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga suba. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang magasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pagalagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatawo, giuli niya ang pagkamatarong sa tawo. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa. Ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diring magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon,
Mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag di ini. Ngadto sa iya matinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamong tanan gikan ini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan lilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angyan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ing simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Ulito among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab nga mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagnan ha kanimo magahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gabito ng pagampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa ibong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanino. With grateful hearts and smiling eyes, let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang lagitnong bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot receive you now sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I adore thee in the sacrament of thy love, the ineffable Eucharist. Never permit me to be separated from thee. Sa tawag ipapas, pasay lugugan, ihatag sa Diyos. Dul kaniya
tanawa ang Diyos pagmatian kanunay makain siya. Kalakasan, kalaunan, sa kamo'y tapas, pasay looban, ihatag sa Diyos. Tuon kaniya, kay mamahalin sila. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo o Ginoo hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among maambitan nining sakramento o Gimo nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapunguron nga amahan, aniya kami nangalyupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka ug misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuog paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplaga na ang tambal aron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kadimo sa bakuna nga namugna, ginaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy. Ug usab matagan sila sa kahingsog sa panglawas ug guna-una, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan. Ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahingsog ug maproteksyonan ang naglagad sa masakiton. Ug ang pahulay nga dayon alang sa tanan nga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang ni atong nanginahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya
ang pagpakabana o pagigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kadimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpanan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, Iampo mo kami. palihog manglingkod. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, October 31, 2021, 7 a.m. Mass, Zone 18 Unholy Face Crusaders, 6 a.m. Mass, Zone 19 and BCBP, 8 a.m. Mass, Zone 20, CFC FFL, 5 p.m. Mass, Zone 21 and League of Caciques, 7 p.m. Mass, Zone 22, CFC and PYC. Church donations for the period of October 19 to 23, 2021. Anonymous, 5,000 pesos. Anonymous, 3,000 pesos. Anonymous, 3,000 pesos. Lector, Group B. Alang sa giya kanatong tanan, mao kini ang atong mga kalihukan dinhi sa atong simbahan. October 28, Thursday, Feast Day of our Variet Patron, Saint Simon the Zealot. 6 a.m. Mass, Thanksgiving Mass. October 30, Saturday, culmination in the month of Holy Rosary, of the Holy Rosary. 5 a.m. Mass, sa kaadlawon, modified Holy Rosary. 6 a.m., Thanksgiving Mass in honor of Blessed Virgin Mary, Our Lady of Holy Rosary. Isunod ang flower offering. November 1, Monday, All Saints Day. Mao kani ang atong mga misa. 6 a.m. Mass, 8 a.m. Mass, 3 p.m. Mass, and 5 p.m. Mass. November 2, Tuesday, All Souls Day. Ang mga misa mao kini alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 3 sa hapon ug alas 5 sa hapon. Pahibalo, niadtong maghalad og intensyon alang sa mga kalag, palihog lamang og sulat niini sa envelope ug kini ihulog sa box nga anaa sulod sa simbahan at tubangan sa altar. Kining mga halad intensyon sa mga kalag ilakip usab sa mga santos nga misa. Hinaot magiyahan kita niini. Daghang salamat ang nagpahibalo. Paris Liturgy. Palihog manindog. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya, hatagi sila sa kayuhan sa kalag ug lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa, ug gimoa silang kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dala ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ. Oh, bless the Lord, the God of our salvation.
Mga igsoon ko diha ni Kristo dinhi sa Diocese sa Dumaguete, but akong magpahibalo kaninyo sa usa ka dako nga aktibidad nga paghimuon sa atong simbahan. Kini mahitungod sa gitawag og Synod of Bishops nga paghimuon karong umaabot nga October 2023. Ang tema nining maong Synod of Bishops, for a synodal church, communion, participation, and mission. Usa kini ka importanteng higayon sa kinabuhi sa atong simbahan, ug ang tanang katawhan sa Dios giawhag sa pagpakabana kabahin niini ug gani pagsalbot niini kung kita pagatawgon. Ang pagpangandam niini magsugod na karong umaabot nga pila ka Domingo gikan karon. Gani pagahimuon ang pagsugod niini karong bulana sa October 2021. Ilusad kini dito sa Roma, pinanguluhan sa atong Santo Papa mismo, Papa Francisco, karong October 10. No, mo kini ang launching dito sa Vaticano sa Synod on Synodality. O pagasundan kini og usa ka paglusad dinhi sa atong kaugalingong dioceses, uban nunot sa tanang mga dioceses sa tibuok kalibutan. Karong umaabot nga October 17 ang launching. Ang pulong sinodo dili kayo familiar alang sa kadaghanan kanato. Apan gikan kini sa Griego nga pinulungan, ang synod o sinodo buti pasabot assembleya. Usa kini kakaraan nga tradisyon sa atong simbahan, ug ang gigikanan niini gikan pagayod sa balaang kasulatan gikan sa ang gipadayag from the book of Revelation. Dinhi gipakita ang dalan diin ang katawhan sa Dios maglakat nga naghiusa. So mo po ni ang katuyuan sa sinodo nga unta kita isip katawhan sa Dios maglakat nga hiniusa, maglakat nga hiniusa nining atong panaw sa pagtuo. So kining pulong nga sinodo gigamit aron sa pag-ila sa panagtigom sa mga obispo nga maghisgot-hisgot kabahin sa kinabuhi sa simbahan, sa teolohiya o pastoral nga mga aspeto niini. Gikinahanglan kini aron maandam ang gitawag og document of advice o tambag nga pagahimuon sa ato nga Santo Papa. Ang konsepto sa synodality nga kanunay gihisgutan sa atong Santo Papa, gitagaan og kahulugan sa atong International Theological Commission. Unsa man ang kahulugan niini? Nga di ay kining synod on synodality lihok sa espiritu sa pag-ambit sa lawas ni Kristo o sa misyonerong panaw sa katawhan sa Dios. Sa giingunan ni Papa Francisco, ang synodality usa ka paagi, usa ka estilo, usa kini ka paagi sa paglakat nga magkauban gayod ang katawhan. O kini ang gipaabot o kamo kini ang atong gipaabot ngadto sa Ginoo sa kapag-ampo ngadto sa Ginoo sa atong simbahan nining ikatulong nga milenyo. Sa tibuok kalibutan, ang matag parokya gihangyo nga magpili og mga delegado nga moapil nining mao nga sinodo sa diocesano nga level sa ilang diocesan nga bahin sa proseso sa kalibutan. Ang mga delegado kinahanglan nga mga tao nga na hilambigit gayud sa kinabuhi sa parokya o nahilambigit sa nagkalain-lain nga mga aktibidades niini. So buti pasabot nga sinati kining maong mga delegado sa mga buhat sa simbahan lokal. Ang katuyuan sa pag-apil sa diocesan nga proseso mao ang pagpangayo og kasinatian, pagpangayo og mga panghuna-huna o feedback
kabahin sa daghan nga mga pangutana nga mitumaw nining atong panahon karon. O kini pag gamiton isip tampo sa pagahimuon nga preparatory document sa Synod. Ang matag lokal nga proseso tapuson karon umaabot nga Abril 2022 sa paghimo sa usa ka diocesan report nga ipadala unya dito sa Synod Office sa Roma o sa Vatikano. Subusa adu naman kita ni ining dako nga buluhaton. Ako nagahangyo kaninyo una sa tanan nga atong iampo ang kalampusan niini ug akong hangyoon kamo sa inyong pag-apil nining importanteng aktibidad sa kinabuhi sa atong simbahan kung ang inyong presensya o tampo pangayoon. Ug alang sa dugang pa nga mga updates kabahin niini palihog i-like o i-share sa atong FB page. So salamat kaninyong tanan makaigsuonan ko. God bless and protect you all. Mao kini ang inyong ubos nga obispo sa Dumaguete, Bishop Polito Cortez.